Ayaw ko baka kay patawag na akong tanang units operating kay sila may tanang yun, PDEA, intelligence, military, BNBI. Hibaw kang ginasuspitsahan kang drug lord ka. Yes. Kanya investigar ka sa Congress. Ito muna. What year? 1997 dito. Yeah, 97, then 2001. I'm not so sure about the years, Mr. President. Wala tayong mag-abot. Wala tayong mag-abot sa Congress. Siguro. But I remember nga tong congressman ko, there was an investigation. I don't know, taga Cebu po to. Kang goles nga, naka-appear ka ba kang goles nga Law and Order Committee? Wala. Okay. So, po na ato'y usa ka Chinese nga na-involved sa droga. Kanang mangutana ko ni mong tinulanay. Nagbanta magut ko nga sige kag in and out sa Pilipinas. I don't know asa ang imong padong. Pero tinuod ba nga sige regular commuter ka? Thank you kaayo, Mr. President. Mukuyo ko sa pamilya, mostly pamilya. Basta Holy Week, magawas yung nga na Holy Week. Usually Holy Week, kuya na whole family nga na. Kuya na whole family nga na. Sa kuya sa mama na ko, kuya sa mga anak. Wa kay ka-istorya dito sa China may droga? Wala, Jud. Bisa ka sa Mr. President, wala, Jud. Kuning nang taga ha? Nagbanta yun na ipapatay taga. Tinuod lang, ipapatay taga yun. Basta masilip na ako, Sige, okay. Tiwasan taga yun. Tinuod lang. Tiwasan taga. So, tugani ko sinuod. Nga nung sabit mo po di mo nga sa droga, wala ka di ana. Nga nung musulpot man imong pangalan. Sa ako makuha na Mr. President, sa atong una, sugo man din na sa atong doon na yung barrel look ni gawas sa newspaper na alias Peter Lim. Nga paghuman, nagkuano ka si Congressman Cuenco, nagbuhat ko sa ni? Resolution para ka-investigahan. Mura ka ang investigasyon, ana. So, nagbuhat sa investigasyon na regarding ana. Congress. Then primero, ilang ipakuan na to, na daghan negosyante sa Cebu. Naitag-iya ko no og mga department store, naitag-iya mga motel, naitag-iya mga jewelries, ana. Niya, nagikuan gani search Monday na column na naaskin sa mga kuan mga ilang investigahon. Niya, iyag butang na surprisingly nga wa ko no apil ang heavy equipment. Ana. So nabuhat og congressional hearing si Kuan. Cuenco, oo. Niya, wala hitabo. Well, yun. Tingnan lang ko kay ngano mosulod man imong ngano ug walay sunog di mo ginamaso. Pero basi gumikan atong kuan ba na atong barilok alias Peter Lim. I will advise you strongly na mo submit kag investigation. Yes, Sa akong panahon. Mo adto ka kang kuan wala pa man kay tan-aw na mon sa kay nga kanay sa rutiwasan tagyud ka. Siguro taga nimo na sa tapos on tagyud I will execute you. Karon ug wala ka, you better go to the investigating agency. May NBI. Bigla lang Manila. Pero if you have the time, you may want to bring along a lawyer. Walay problema na. It's a constitution. Di ka kailangan madlock. So magdakag abogado, madto ka kang either kang sa ingnon lang sa NBI nga coming ka. Diretso ka lang sa NBI kang Giran or makikita ka kang Kalida, ang Secretary of Justice. Kuhaon na ako ang tanang, kay bawa na sila kung saan.
unya tanaw nila ang i-review nilang ebidensya. Karon we would be flatly fair. Wala tay away, di ta kaila, wala may utang na loob sa imo, wala kay as of now, wala may nakita. Ikaw nga Peter Lim. Pero na ay Peter Lim nga sige sulpot ang pangan. Mo ito na ko nga sige dog commute nga rin sa Pilipinas o Manila. Muna nga giyon ako nga sunod balik nimo diya pala sa airport tiwasan talaga. Actually tinuod tiwasan tayo ka. Wala dili di ko nagaingo kadlok-kadlok. Tiwasan tayo ka. Karon kuha na mong tanang ebidensya sa Congress. O niya among itanawon wala kay sala. Madto ka nga to pa. You open your life and your tanan. Sige tanaw man. Salamat kayo. O niya katong mga ug sila yung mga testigos. Pwede ingon nimong abogado nimo ipatawag karon istorya sa imong atubangan nga mo na imong sa wa kay sa tanaw na mo nga totong mga tao nga nag-ipit nimo. Okay. Karon if you want, di naman tayo ng mga korte, wag ka makaisa. Magkonfrontation mo sa tanang mga tao nga natap ni Anto kung ikaw ang tinuod nga the true identity nga Peter Lim. But I will admit now nga daghang Peter Lim sa Pilipinas. Pero unfortunately, tinuod lang, ikaw ako, Chinese man po akong lolo. I have nothing against the Chinese, Filipino Chinese. My father is or was. Pero nasasaktan, nasakit ko kaya ang drugs, it has corrupted the police, it has worked hardships for everybody. Nakakaawa ang mga ana diha. Wala na eh. Lalo na yung bangag na yun, wala na, di na makalabas yan. Because, ano ka lang, shabu, unlike cocaine and heroin, it grows naturally. Papi na. Ang shabu is cooked with chemicals and it reduces the brain to muna yung problema. So, ang tao na shabu, wala na na. There's no such thing as complete rehabilitation. So we have about estimated sa PDEA ni Anto 3 million ang naigo. Tanang ni surrender lang noon, that's a minuscule. Gamay ra kaya na. Pwede kan. So muna among problema karon unsaon na mo ning 3 million. Nga ug naa na ang magkatol na ang lawas either mangawat, hold up, mangidnap o patay. Unya hasta ang gobyerno ang mga opisyal gidamay tanan muna diha. That is why suko kaayo ko because I love my country. Yes. Sabot ka mo siguro. Sabot ko. Akong ama taga Danao. Sibong. So, dili kasi suko gyud ko. Hindi ko taguin yung galit ko. Talagang galit ako. And walay let up ni. By unfortunate chance, kung naa ka, better stop it. Pero wala, paghikog na lang because I will really look for you. Mo ginito no, ha? Pareho man ta taga Cebu na. Ana ang atong. So ako wala akong mag-order og operation. I am declaring war against the drug industry. I'm with you. Panatay kita